Karong adlaw, nag-celebrate kita sa Feast of the Chair of Saint Peter. Mangutana kita, unsa may significance sa lingkuranan? Nganong ato ang gisaulog ang kapistahan sa lingkuranan? To some, nagtuo sila nga ang gi-celebrate kanang lingkuranan nga gilingkuran sa pari, usa ka furniture. Pero karon kita gipahinumduman, ang kapistahan sa Chair of Saint Peter, dili ka na furniture kundili mo kini ang office sa Santo Papa. Ang office nga gilingkuran, ang office, ang authority nga gihatag sa Dios una ngadto kang San Pedro. Isip unang Santo Papa sa atong simbahan. And it is passed on to succession sa mga popes. It is also, karon usab gi-celebrate ang authority, ang infallibility sa Santo Papa. Ang office sa Santo Papa nga whatever doctrines and dogma nga ilang gi-proclaim, nga ilang gisulti nga para sa simbahan, sakto kana, especially when it comes to faith and morals. And it is believed, and it is protected, and it is guided by the Holy Spirit. Sa mga igsoon, atong klarohon, kaya namin ang utana, nganong atong mga celebrate ang lingkuranan. It is not the furniture, but the office of the Pope, the authority of the Church. That it is given first to Saint Peter, it is given by God, by Jesus, to Saint Peter. Okay? At least natay klaro nga gamay nga katekismo sa atong kapistahan karon. Dili na sa lingkuranan, kundili sa office or sa authority nga gihatag sa Ginoo. One thing or one point that I want to emphasize, especially in our readings today, nga giingnan sa Ginoo si San Pedro. Nangutana usab na malandong usab ako. Si San Pedro, kung ato kaning nahinumduman sa mga gospel accounts, daghang mga higayon nga si San Pedro gireprimand ni Jesus, gikasab-an ni Jesus. Daghang mga higayon ug mga instances sa atong ebanghelyo atong mabasa, daghang account sa ebanghelyo nga atong mabasa nga si San Pedro nagpakita usab sa iyang kahuyangon. Usa sa mga account nga atong madunggan or atong ma-point out, especially sa panahon nga si Jesus hapit na mamatay or patyon, tungod kay gidala siya sa mga kadagkuan sa simbahan ug sa mga soldiers, o sa gibuhat ni Pedro, iyahang gideny si Jesus katulo ka higayon. Unya sige siya usa siya katinun-an, nagkuyog sila ni Jesus na naka-establish siya maayong relasyon, pero sa panahon sa kalisdanan iyahang gibiyaan ang Ginoo. Diba? Kung nakadungog kita ana sa ebanghelyo. Pero what is very interesting here, bisan sa gibuhat ni Pedro, nganong siya man gihapon ang gipili sa Ginoo nga mamahimong unang leader sa atong simbahan. Peter, you are called rock, and in this rock you will build my church. Usa ka butang ang atong makatunan, mga igsoon, nga ang atong simbahan dili lang siya simbahan sa mga matarong, dili lang siya simbahan sa mga walay sala. Ang simbahan, ang atong simbahan usab kini sa mga tawo nga naa usab ang naa sa kahadlok. Simbahan usab kini sa mga tawo nga dili perpekto. Simbahan kini sa mga tawo nga makasasala. Kini nagpahinumdum kanato ug naghatag kanato og nindot consolation nga bisan kita makasasala, apil gihapon kita sa maong simbahan. Our church is inclusive. It is the church for the righteous, and especially for us sinners. Mao nang usahay, very kayo ang mga tao ba, idealistic kayo nga mangita sila ug nga dapat ang mga lagad sa simbahan mga walay sala. Dapat ang mga lagad sa simbahan kanang mga perpekto na. Dapat ang naa sa simbahan dapat walay buling or walay gipakita, walay sala nga nahimo.
Maka-frustrate lang kita. Hunahunao nato nga ang atong simbahan usab sa mga makasasala. Mo bitang niingon, dapat ang nga nag-ingon kanako, Father, dapat kanang mga makasasala nga nakita kay bawta nga daghang kaayong sala, dili na kinahanglan magkuan sa simbahan. Kay maulaw kita, dapat leader man unta, dapat walay kumbaga model. Tinuod man kana. We need also models in our church. Pero di pod nato na sila ang kanang mga tao nga naay nahimong sala, mao bitaw nang bisan pa man sa ilang pagkamakasasala, bisan pa man sa atong pagkamakasasala, nisimba gihapon, nagpaduol gihapon sa Ginoo kay ngano man nangayo man sa grasya sa Dios nga bisan sa pamaagi sa ilang pagsimba sa pagdawat sa santos nga Eucharistia, hatagan sila sa grasya sa Dios nga hinahinay matransform ang kaugalingon. Mo na mga igsoon, hinawat pa unta nga kita nga mga magtotoo, kita nga mga nagsimba, kita nga mga Katoliko, ablihan nato ang atong hunahuna og kasing-kasing. Hunahunaon nato nga ang atong simbahan usab kini sa mga makasasala. That is why we do not have the right to judge the person. It is only God who has that authority. Amen.